Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Wa di gihapon siya maka-adjust sa among sitwasyon. Murag wa pa gyud sing. Kon mao. O unsa kay maayo, Gregi, kun muli ko diha. Ha? Maayo ka ha? Ha? Gregi? Ngano nagkasulti ka man ana? Gusto ka na ba diay nga mo pauli diri sa ato? Kun ingon naman lang tingali ini nga wa gyapon siya maayong buot nako. Bisan pa sa akong pagantos diri para namo. Maayo pa tingali nga muuli na lang ko diha sa ato. Unya sing, kung muuli ka, buot mo bang ipasabot nga muundang ka na diya sa imong pagpanarbaho? Mo ba? Naglibog ko, Gregi. Ayaw kalimot sing, magsugod ang klase sa imong mga anak sunod semana. Na-enroll na si Dodo tog si Miles. Sa kwan, kanang managlahing eskwelahan. Yan, sao naman lang ilang pagpanginahanglan. Una-una, Hindi. tibang-tibang nga o sa umayo, ha, sing. Una ka mo desisyon. Shit. Di mahimong nga mauli siya. Pili. Sa una ba lang si Corina kung mauli siya? Dili. Di ko makatugot nga mauli siya. Dito na lang siya. Salan man ay. Ingod dong Gregi nga manglakaw, me. Wala man siya mukihol di, ha? Dagay sige may nuon sa paso-paso. Unya, layo kayo pang langtaw. Murag ipito panis amo pag-adtos ilang Corina na. Nga, wala siya matagad. Abe, dulon ko na ako, be. Dong, mulakaw mga kita, dong. Nausap nga kung hunapyat. Dili na dito man lakaw dong. Nah, wala man siya mutingo ko ay. Apyat. Nagkanuna si Francine nga muli. Salan? Muli siya dong. Uy. Oo niya. Giingnan ko siya nga timbang-timbangon kinig maayo. Mauy akong gitanom siya una-una nga unsaon na lang ang pagtuon siya mga anak kung muli siya. Oh. Correct. Oo niya. Salam ilang pulong niya dong. Naglibog pa siya. Pero di ko makatugot nga muli siya. Dili ka no. Na, murag idangat. Dakura ba kayo og gasto si Dong Gregi aron lang maduol siya kang Corina. Apan hangtod karon. Idlas gyapos langgam nga manatad si Corina. Uy. Ang aman og paulian niya iya nga gasto nga dako. Ay, lisod yun yung illegal nga pagbatis, ha? Lisod gayon. Kung ako pa nimo, Corina, wag yo'y laing paagi. Tawagan nimo sa cellphone si Francine. Klaruhan nimo. Prangkahan nimo kung unsay gusto mo mahitabo. Kaysa tanaw ko, mabuhi raman gihapon mo ba? Bisan anira siya manginabuhi sa bukid. Dinhis ato sa probinsya. Bahala na siya matansyang. Usay bahala. Uy, kung talag bahala. Iyan ang gusto ma.
iyan ning gusto. Hilom, oy. Anong ari ka man musulti na ko, ana? Dili ba may silpon ka? Si Francine mao istoryahe. Tauge, aron magsulti mong tarong. Dili kay mag-iningon ka, ana? Ayaw kalimot nga may mga anak mo. Ug dili kay ang imo rang kaugalingon ang imong hunahunaon. Maura gihapon, umutawag ko niya, ma. Siya ra gihapon, mao'y masunod. Maungway kapuslanan kung manawag pa ko niya. Ay, ang buot ni mo, Corina. Kung dili manawag si Francine, dili ba gud mahimog ikay manawag niya o kung matiming kang dili siya makontak o dili niya matubag imong tawag kay mahimong busy siya. Dili man tingali tanang panahon nga mabisi sab siya, dili ba? Ikay mangitag paagi kay asawa ka man. Aron sa baybaw kag unsa nilakaw niya didto. Kung husto ka mas imong ngilad nga una-una, nga may lain na siya gikalingawan dito. Matansyang. Nag-away mo, mama ko rin la? Bitaw la, barat mi kusog lagi itong imong tingog sa inyo panangsulti ni mama. Ay da, dili pa mo makasabot dudot. Miles, Oh, ining klasihas problema kay mga bata pa mo. Pero sa ngadto sa magsaka ang inyong pangidaron, hisabtan raon niya ninyo kini. oh, Dili mo gusto si mama ko rin la nga mular ka si papa. Di pa kuya Dudut? gani. Bitaw la si Papa Francine naman gud ang nagbuot ng larga siya, di ba? Ay, oy, nahibong sa'yo pang inyong amahan, oy. Kay ang iyang pagpanarbaho dito sa Cebu, dili man para sa iyang kaugalingon. Para kini ninyong duha, para sa inyong pag-eskwela, og umaabot. Mao nga ayaw ninyong basula ang inyong amahan. Kay natural og angay lang sa usa ka amahan nga mangita o buhaton ang tanang pamaagi. Mahatag lang niya kutob siyang mahimo ang tanan ninyong gikinahanglan nga iyang pamilya. Oh, La, oh, lulatan siya. Wa noon ko mahimutang nga naguna-una sa gisulti ni Greg na ako kakanina. Sa reaksyon ni ko rin sa akong pagpamalihog ug paabot niya sa akong mensahe. Ngano ko nung wa noon ko manawag og direktang makigsulti niya sa among problema. Tungod ini, nakutaw sa Ginoo ang akong hunahuna kung pauli ba ko sa amo o adto na lang manarpaho. Pero husto si Greggy. Husto siya sa ingingon nga una-unaon og timbang-timbangon ko una sa makadaghan kon unsaon na lang ang pagpa-eskwela na ko nila ni Dudut ug Miles kung muuli man ugaling ko. Oh, Ginoo. Tudloy ko. Unsay maayo na kong buhaton. Unsa man. Oh, ang cellphone. Oh, si Corina. Ah, hello, Day Corin? Abi na ko, di ka gihapon makontak. O baka busy ka. Mangayo ko nimo dispensa day ko rin. Kay may mga higayon gyud nga busy ko sa trabaho. O usa pa, Unsa to? Nga naglikay kang mutawag namo diri, kay ikaw ra gihapon ang sakitan? Dili pa mao na imong mensahe para namo nga kinahanglan pa nga moagi og laing tao? So way pagkunahuna nga kami ra inahipilin dinhi. Di sad di ay kasakitan. Ha? Dili pa mao na imong gituhuan? day. Sorry. Sayon ra kaayo nimo ang pag-ingon og sorry. Pero imo na kong napasakitan, Francine. Suma sa imong desisyon nga anak ka manarbaho diha sa layo.
diha sa Cebu. May tingog ba ko? Nangunsulta ka ba na ako? Nagtarong ka ba pagpakigsabot na ako? Ikaw ra naghimo og desisyon. Imo kong gibaliwa. Wa ka mamati na ako. Dili ba ipasabot na ka? Gawa ko ilaing tumong sa akong pagpanarbaho diri sa Cebu. Giantos na ko nga malayo ninyo para lang ninyo nga akong pamilya. Para sa kaugmaon sa atong mga anak. Ni Dudut ug Miles, dili ba? Oo, misulti og mipasabot ka na ako anang tanan. Pero nakabati ka ba nga miuyon ko? Kay Corinne. Oh, diagram day din Sir Franz. O pa ka mo snacks nga last G's naman. Break time naman. Wa ko pati kagutom, chick. O, usa pa. Nagdaginot ko. Ang akong magastos sa snacks. Ako na nang iapil sa kwarta nga akong ipada sa akong pamilya. Oh, laim ng snacks. Laim sa ng pamilya. Yung papanarbaho Sir Franz, lawas may atupunan. Ay kalimutan na. Kung palyado ka lawas, di ta katrabaho. O di ta kakwarta. O kay palabing nag-inod, sir. Kay sa Tagalog pa, anhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Di ba? O, yun na. Kurang nahibaw na di ko. Kung nga nung subo kay ka, sir. Kurang tungod ni Miss Rian. O, tinuod, sir, nga di daw balik ang trabaho ni si Mr. Yan sa kumpanya. Sir Franz, ikaw magkaroong hinungdan. Tinuod eh, Sir Franz? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!